Sausa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa usa sa mga dapit sa Mindanao. Nga magtatampo nagdasangan nga Margo. Wow! Gupalan ako! Thank you, Anthony! Wapa kay kamad ko. Dali dayon. Suluba dayon ng health sa kong mama. Kaya ako sa ding sulubo ning usa. Sige Ikaw nagpaso. Sige. Kana okay na ni. Ay, kaingat mo paso. Ikat mo paso. Ay! Ala, imo papa. Nauli na di ay. Gusto na boy! Ay, mailus ko na. Kanag bunog sa atong anak. Ma! Nagpagkauaw ka lang ako. Unsa na lang ikasulti sa akong mga kaubanan sa military. Nga na ako'y anak nga bayot? Ha? Inalagi usa ba? Maluoy kang Mario. Patarunga yun ang anak mo, ha? Hindi ka gustong mapatay ko na siya. Ayaw paglangas katambalan taning mga bunog nimo. Ay, inaya lang mauy sakit man. Ay, di ba giing na naman sa tika nga mag-amping ka? Kay nahibaw ka na gyud sa imong amahan. Usapay nahitabo nga nakahibaw man siya. Dito mo ko silang Anthony, ma. Niya, naglingaw-lingaw na mig-makeup sa among naong. Niya, nagsulod mig-heels nga. Niya, nagpasok-pasok mi. Huwag mo ko kay Baw nga. Mauli bre si Papa karon din sa ato. Karon nga nahibaw na ang imong papa. Kinahanglan ka na kyong magmatngon sa imong lihok. Ayaw ipakita sa imong papa nga pagpinayot ka. Nakasabot ka, Mario. Oh, Marco lang gud, ma. Ay, bisag na bunog ka na. Maulang gihapon ang imong gihunahuna. Ismael, asa ka? Dohong maluoy ka. Mama. Ayaw kinigbuhatan abog sa ibang mga anak. Mag-unsa naman lang ni Ani. Saan man doon? Uy, si Mama mo nagilak. Ano mo ka, ha? Pa, asa ka? Mapahawa na ko din eh. Doong ayaw kinigbuhatan ako. Gagmay pa ning atong mga anak. Dili na ko kaya agkuran dong. Ayaw ka bala ka. Kung mabaligya na nako ang yuta. Oh, Hatagan akong bahin ang atong mga anak. Dong ayaw. Ayaw bigbiyae. Maluoy ka. Dong. Amuhi ikon sa ba? ma! Uy! Uy, kamo. Oh, Ayaw ba yagad mo pagsamok-samok na ko, ha? Paghuwat mo, ako mo'y mo kontak ninyo. ma, kaon na ma, uy. Pila na kaadlaw kang huway tarong kaon, ma. Kiskilang kaghila. Bitaw, ma. Pagpakalagsik, ma. Kinahanglan para pa minimo. Ibiya na gani si Papa nato niya karon dili pag yung kamukaon og tarong. Unsaon naman lang kung masakit ka, ma. Dili ka mabalaka na mo. Mga anak. Gusto si ate, ma. Sige lang, good, ma. Napabitaw mi. Magtinabangay lang, good ta, ma. Di ka na mo pasagdan, ma. Kuy, kaya, gikay nato ninyo. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako. Gisagutan lang ko sa gibuhat sa inyong amahan nato. Iyatang gipuli sa iyang kapit. Unsa? May kapit si Papa, ma. Dugay na kong nahibaw nga may giuyab-uyab siya. Kapila na mo giawayan nga walang mo mahibaw. Tungod kay dili ko gustong masayot mo.
Pero karon, siya na'y nag-isog nga makigtipo na sa iyang babae tungod kay mabdos na ni. Unsa? Kalain ko di ay ni Papa, ma. Naana di ay siya ay lain. Mao ka na mga anak. Pasensya na mo ha. Tungod sa nahitabo, hasta mo na apektuhan og apel. Sige lang mga anak. Kaya ni nato bisagwa ang inyong amahan. Ma. Ati, pila na katuig, no? Sa kadibya si Papa nato. Pero, wag siya nagparamdam nato sa. Naghandom pa di ka? Wala to'y pakialam na to, Hagbay ra. Oh, ati. Maong pohon. Kung magparamdam siya kalit, okay ra sad. Pero kung imo kong pangutanon nga, naapa ba ko'y pagbati niya isip atong amahan? Wa na, Hagbay ra. Oh, So kad iyang gibiyaan si mama nga naginusarang nagbuhi na itong managsuon, ako nang gikalimtan nga may amahan pa ko. ati. Mayo! Mayo! Unsay ato? Mao na, ma'am. Taas na kayo ang panahon nga gipagamit sa tagyan ninyo taan ninyo. Wabian ninyo gipalit ninyo taa nga inyong gitukuran og bay. Mong hugot ang desisyon sa tagiya nga papahawaon na yun mo din kay gamito lang yung ta. Unsa, undi asa man ni puyo kung inyo bing papawaon din Bitaw, sir. Maluit taon mo, sir. Ay, daghan na pa ming magsuon diri, sir. Nga, gibuhi na sa among inahan, sir. Pasensya na kayo ha. Pero ingon siya kung gisugos tagiya. Pero ingon siya kung namoy kabayad sa kantidad nga iyang gipresyo aning inyong gitukuran ron. Mahimo ra kuno nga di mo mapawaon. Nabuang. Oh, cute. Naglisod naman gani mig pangitas among kaon kada adlaw. Mao. Ang bayad na baka inuna ninyo taa? Pasensya na ma'am ha. Pero matus tagiya, di na kuno na iyang problema. Oh, ma, ati. Ginoo ko. Gihatagan tag usa ka buwan sa pagpangitag paagi kung mubayad pa tao, mupahawa na lang. Kadako pa ining problema ha. Sige lang, ma. Mulakaw ko. Mangita ko paagi. Mamasin ko nga na ay makatabang nato ani. Ati, unsa ka kung manawag tang Papa? Unsa? Uy, nabuang na ka? Hmm? Ayaw ba yagid ha? Magsakit-sakit lang kasi mong dughan kung imo ng buhaton. Kung doon na pa siya plano mo tabang nato, hagbay ra unta, Mario. Pero pila na gud katuig ang nakalabay. Nanagko na lang ta, pero wa gid siya mangitag paagi aron makakontak siya nato bisag pangumusta man lang. Or bisag pagpangutan naman lang kung nakakaon ba tagtarong. Oh, ati. Bahala na, uy. Suwayan ako tawag si Papa. Pasin pa rin makaunaw na siya tabang na mo sa pila katuig nga wa na siya magsustinto na mo. Hello? Kinsa ni? Si Mario ni, anak kong Ismael. Ngay no? Unsa imong tuyo? Pwede ko makikistorya ni Papa. Gusto kong kami lang magsulti. Dili pwede. Dili pa siya anda makigsulti ninyo. Kuan, nagkinahanglan mo gumi sa iyang panabang good. Papawao na mi sa bahay nga among gipuy-an. Kakatawanan biya ninyo, uy. Oh, Wa pa nahalin ang yuta sa inyong amahan, uy. Ayaw mo pag-apura. Kadaghan niyo man nagsuon, diha. Wagi mo kang kitag paagi. Naghuwat lang mo nga mahalin ang yuta sa inyong amahan. unsa? Kung wala kay laing toyo, ako din yung pagngon. Ug ayaw na bigyan panawag og balik, ha? Uy! Hello? Uy! Kanahan ay, gipang sa animal ay. Tiksan ako, bi? Hanggaw to siya ay. Hoy, day. Baga kay kagnaong, ha? Manggubaig pamilya. Kung magka-istorya ka, mura kag tarong nga babae.
magabaan na ka sa imong kibuhat nga paggugba sa among pamilya. Mamatay na lang ka, magpabilin ka lang gihapong kabit. Hangtod sa hangtod, tungod kay ang pinakaslan sa akong papa, ang akong mama, og dili, ikaw, bruha ka! Ha! Ha! Nagkurong ba ang akong unod? Ay! Buset! Buset ka may hanak ka! Ha! Uy! Si Andrea? Hello? Asa ka, oy? Laag ta? O sige, laag ta, oy! Asa man, ha? Oh, sa imong imnon, pili na yun. Ay, ka na lang baratohon ako day, oy. Usal lang, ha? Naibawbiyak kang, o, tsukoy kwarta. Uy, usap na siya, uy. Ay, ka problema, ano, uy. Ako'y bahala ni mo. Ay, ikaw na lang bahala, Andrea. Okay. Auntie ka. Sige. Pagwati ha, kamang order ko, ha. Sige. Ay, paita, oy. Problema. Hi. Pasensya na nga, nidool ko. Kabantay mo ko nimo nga, murag, doon na kay problema. Okay ka? Okay man ko. Sure ka? Sa kung tanda mo good? Dili. Kuan. Ay! Ala, ikaw na yun, ha? Nawala kong kadiyo, tanay yung kapling-pling di, ha? Uy! Pataka na ka di, uy. Hindi ko kailangan niya. Hindi ko naman siya kalit diri. Ako din si Joshua. Kamu? Ako si Andy. Andy, bitaw. Andy. Andy. Okay, siya si Margo. Ako si Margo. Margo? Pwede ko mga inimog number? Maayudag magkita ko tagbalik, oy. Sige ba mo dinis bar? Ay, dili, oy. Tagsar kong kaanhi din eh, kay huwag ko'y bala, oy. Maghuhatag yung invitation na ning usan ako kakauban ka. Tinuod na. Pero if mang-invite ka na mo, for sure, magkita-kit mo balik sa akong friend, di ba? Ay, day! Margo, ganahan kay ko nimo. Joshua, sorry kay ha. Pero bisag mo iyon pa ko nimo nga ganahan sa kunimo pero di mo ko kaako nga maglipay-lipay oy samtang akong pamilya naibugat ang problema. Ug usa pa sabno, pila pa lang ta kasi manang nga nagkaila. Oo, nahibaw ko. Pero ambot pa kung nganong lahi gyud kas uban. Parehas nimo usa sa ka gay. Pero dili ko ang klase nga ladlad kayo. O kadaghanan sa ko nakasuway og ambot nga no kung every time magkuyog ka, komportable kay ko nimo. Joshua. Kung naimo lang kong sugton, tabangan taga sa mo problema. Wa ko mabinuang, Margo. Dako ko gusto nimo. O willing kong mutabang nimo og sa imong pamilya. Joshua. Daghan kaayong salamat, Joshua, nga imo ming giluwa sa among problema. Ay, kalipay baya na ako in town, uy. At dili mi mamahawa og dayon dinhi kay gibayaran mo man ang yuta nga gitukuran ining among bahay. Wala problema, tita. Mahal kay nako ang imong anak. Maong gusto ko nga tabangan ta mo. Kay nahibaw kong aside nako nga nakalipay niya. Priority gud mo niya nga iyang pamilya. Makahila kong sa tanan niyo. Ay, Joshua. Mas makahila ka gyud sa akong buhaton ron. Uy! Anong iluhod bang ka, Joshua? Will you marry me? Tinood ni? If you say yes, lihukunday na to ang atong mga papilis. Aron, makalarga ta sa Thailand. Sa labing daling panahon. Aron adto ta magpakasal. Oh, Joshua! Yes! Yes! Grabe ka maayo sa Ginoo, sis, no? Mom, cute. Wag yun na pasagdi. Og, nagpasalamat mi ninyo.
Kay tungod din ni Joshua, wa may papahawa agayon sa atong bay. Ako kikayo pasalamat sis nga niabot si Joshua sa akong kinabuhi. Siya gyud ang akong angel. Oh, ato giti ay. Maog yun. Uy, yun na. Si Uncle Juni man Igso ni Papa. Siya man yung nanawag. Hello, Uncle. Hello, Margo. Ay, Uncle. Ayaw niyo mo subay, ha? Kay kasal siyong igagaw. Paniyon mo siyong mahal kay Moanhi ko siya. O na siya importante kisulti ninyo. Mayo ka, iming anhim. Kuaning tag 5,000 ninyo. Mahali na ang akong yuta. Bahin na ninyo. 5,000 kada igsuon. Mudawat po, ani. Maayo na lang ni kaysa swak gyud. Ikaw, Mario. Unsa man? Magawat ka o dili? Hangtod karon bisag nahibaw ka na sa matuod akong pagkatao, wa pagigihapon ka makadawat na ako. Di ko madawat, anay. Kahilas ko nimo. Naghilas-hilas na kaabig na kay gisalikan. Dili pa igo ang 5,000 sa pila ka tuig nga wa nimo pagsuporta namong managsuon, Papa. Datuo kag babayaran lang mig 5,000, ha? Katong pagbiya nimo namo? Asa ka sa panahon nga nagkinahanglan mi nimo. Bisag wa na lang unta kog wa na lang ta ko maapil kay nibaw man gyud ko nga wa ka makauyon sa akong pagkatao. Pero pa, mga bata pa kay ni. Ilabi na gyud ako mga manghod atong panahon na, pero nakaako kag biya namo tungod sa imong kabet. Ha? Asa imong baruganan isip among amahan? Nakaya namo nga wa ka pa oy. Og dunay tao nga niabot sa akong kinabuhi pa nga tinud-anay nagmahal na ako og sa pamilya nga unta imong obligasyon. Siya mo ay nagluwas namo sa kalisdanan tungod sa imong pagbiya namo. Maong bisag muhatag pa kag minilyon nako karon pa, di gyapon nako na madawat. Ha? Ayaw na lang yun papakaroon ingnon diya pa. Nga duna ka pa'y pagbati na mong imong mga anak. Tungod kay nahibaw ka sa imong kaugalingon. Wa namin nimo panumbalinga nga imong pamilya. Mario. Pagkalikot kay paminawon nga tawag ko ng gihapon ko niyag Mario. Bisag ang tanang tao, mutawag na nakog Margo. Ambot ba? Wa man ko maglagot niya, pero di na lang yun na ako ma-feel ba nga doon na pa ko'y amahan. O dako kay na ko pasalamat ni Joshua kay kung di pa tungod niya, dili na ko mapausab ang Mumbai ug di sad na mo mapalit ang maong yuta. Swerte kay ko niya. Og nakasalmi dito diay sa Thailand. Og mag 9 years naming minyo ni Joshua. Og nanami karon sa Cebu kay aside sa Mindanao, naamon sa siya branches din sa Cebu sa iyang business. Dini na lang kutob. Daghang salamat, Armin! So sa ka ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Marie. Kasan ka, JJ, ha? Dili man ka kamauan nga ti Marie, oy. Kamao manggug ko? Tikasan lang kaayo ka. Ikaw ba, maro kayo ka, ha? Bi. Ayaw ko bitigat, diba? Ayaw pa. Madag, ayaw. Bi. Oy. Sakto na. Kasi asa na pa dong inyong kiat, ha? Ayaw ka bala ka, ma. Dili kit mi mag-away ni Jayjay kay pinangga. Kay din akong bataan, eh. Pagkaninot ko yung duha tanahon, oy. Suod ka ay mong managsuon. Nalipay kami si Papa ninyo nga nakaanak og sama ninyo. Mga puutan ug mapinangkaon mo sa usak-usa.
Bisan og dako na mugap kay si Marie 16 naman na, di ba? Unya si Jai Jai kay City pa lang. Pero pinakita nga gap ninyong diha. Siyempre, mauy. Ato biyaning baby si Jai Jai, ma. Angay, gyud nga panggaon ni nato. Og ikaw sab Jai Jai, panggaasad si Ate Marie nimo, ha? Nahala, sige dali na mo. Mga na ta. Nagpaabot si Papa ninyo sa lamisa. May importante siyang isulti ka ninyo. Okay, ma. Tana, Jai Jai. Mga una ta. Inigaw man, magtiwas ang tagduwaon niya, okay? Okay, Ate Marie. Mari, Jai Jai. Apit naman ang among ika-25th anniversary ni mama ninyo. Naanami naunanaan kung asa ta mag-celebrate. Asa man pa? Sa beach, anak. Mag-outing ta pa? O mga anak. Sa beach ta mag-celebrate kauban ang ubang mga suod nato sa atong pamilya. Ato silang imbitaron. Yay! Ate Marie, maliko na ta na. Kailangan na kayo ko maliko. Sige, Jai. Mananghid una ta, ha? Ma, pa, maligo na migdagat ni Jai Jai, ha? O sige, basta pag-ampig mo, ha? Ay, di magpalayo ha, Mare. Ay, gidwag tang sa imong panan na os Jai Jai. O, pa. Tana, Jai Jai. Maligo na ta. Ate Marie! Hoy! Ayaw, anak ba? Ikaw, yun. Oh, Matet? Uy, hala! Nag-outing sa di mo? O, taon. Hala, no? Nag-abot kita din eh. Uy, nakoy chika ni mo ba? Unsa man? Ay, kadiyot ha? Jai Jai, ayaw palayo ni ate ha? Ote. Unsa may chika ni mo? Dali! Mao ba? Kamaw, good. Uy, hala! Ang paborito ni Jai Jai, ice cream. Day, mamalitag ice cream na. Sige, sige. Jai Jai, huwata ko kadiyot ha. Magpalit ra kog ice cream. Magkuha ra kog kwarta sa cottage o niya. Mubalik ra ko dayon naman ko makapalit, okay? Yay! Ice cream! Papalit akong ice cream, kuya. Sige, sige, pili lang. Uy, halitay Marie. Di ba classmate pa na nato? Hain ba? To sa Picas Cottage, oh. Kana ba, oh? Hala, oo. Kana na. Ato na to. Humanatag palit diri. Sige. Hala, no? Huwag yung ko mag-expect ka mag-abutan ninyo, Derry. Nakurat gani mi nga. Nagkakita ming Marie diri. Samot na nga. Nag-abutan ninyo. Huwag yun. Oh. Si Jai Jai! Jai Jai! Ako maghihinungdan nga nung namatay ka. Dili ko makadawat gawa na kapinanggan akong manghod. Huwag yung kailaing mabaso na rin itamuha. Ako lang yun. Ako lang. Kamingaw sa bay. Gimingaw na kayo ko sa kong manghod. Jai Jai, kung naapa lang unta ka diri karon, dili unta ko magmingaw.
Gimingaw na kaayo ko nimo. Nangita ko ka istorya karon. Pakita na ko, Davy. Pakita na ko, Jay. Mag-imagine na lang ko nga naa pa ka, Tere. O buhi pa ka. Imagino na lang na ako nga ka-istorya pati ka karon. Nak, ganina ragyo ka nga nagsigig tutok anang plato. Wa pa gyud ka mo kaon. Gimingaw ko ni Chay, ma. Lain kayo ihungit nga wa siya kauban nato. Wa ko maanad. Anak, wa na tayo mahimo pa. Kinahanglan nga ato nagdawaton, nga wa na gyud ang imong manod. Dili man gyud na ako madawat pa. Kay ako mangsaha nga duwa na siya. Ayaw nagpasula ang imong kaugalingon. Patay ng imong manghod. Ayaw pa daw sa kaguol. Kay basig malasuan ka sa maing pangisip, anak. Oh, ma. Upat na katuig sukat nga namatay si Chay. Muadto ko sa dagat diin siya nalumos. Chay, sugod karon. Buhian na ti ka. Dawato na nako nga wa na gyud ka sa among kinabuhi. Mupadayon ako sa kong kinabuhi nga wa na ka. Hi. Oh, kinsa ka? Clifford ang akong pangan, miss. Pwede ko makigamigan ni mo? Nganong, gaan man kayo akong buot niya? Sige. Wow! Mao ba? Moding happy na kay kakaron. Oo. Kay, permi man ming magkita. Nagkasuod ming maayo. Og murag na in love na kaniya. Amawagid ka na matet, uy. Abi ni mo, nak. Nilipay kay mi si Papa ni mo nga nag-move on ka na cute pagkamatay sa imong manghod. O, ma. Tungod ni Clifford. Sukad nga nagkailami. Gaan na kayo nga akong feeling, ma. Og siya mo ay nagtabang na ako nga hingpit na gyud ako madawat nga wa na si Chay. O kung mao ka na, ipaila-ila mi anang Clifford, anak. Ha? Dili ko eh. Oh, Clifford. Busy mong good ko. Sige lang. Kung may oras na ko, muadto ko. Bantay, ha? Oh, Clifford, imo man ko kung kitutukan. Oh, kikulpaan man ko. Nganulain man ang akong pamati nga gitutukan ko niya. Na-in love na ka ako niya. Marie. Murag mauna kini. Na-in love na gid ko niya. Clifford. Marie. Ay, kanindot sa pamati. Happy kayo ko nga nagka-kiss-ming duha. Mauna kid ni. In love na kid ko. Mari, Oh. anak, Ma,
Gawas na diha. Magkikistorya minimo. Ma, pa, nganong inyo man kong gitutukan? Seryoso lagi kayo mugnaong? Nak, okay ra ka? Ha? May problema ka ba? Ako? Okay naman ko pa. May nakasulti man gud namo nak nga nakit-an ko no kanila nga mag-istorya-istorya ka nga ikaw ra usa. Wa ko kasabot kung unsay buot ninyo ipasabot, ma. Basta ako, happy ko ni Clifford. Og nahibaw kong love na ning akong gibati niya. Parehas tagibati, Marie. Clifford, gusto na ko nga ipaila-ila ti ka ni Matet. Akong amika. Oh, sige. Sige, ato na to sa ila. Salamat ha, kay nisugot ka nga ipaila-ila ti kang Matet. Oh, abot na ta. Matet! Day! Clifford, relax lang diha ha. Mura mo kagikulbaan, good. Marie, nasuro ilagi ka. Oo, kay gusto na ko ipaila-ila ti ka ni Clifford. Day, Matet, si Clifford. Cliff, oh. Hain man siya. Uy, day. Mag-sorry di ha, uy. Basin og imaginary friend na ni Mos Clifford, ha? Basig ikaw yung makakitaan na niya. Kadaghan na ba ko nakakita ni mo nga nakika-istorya na. Pero wait tao. Unsa? Ate Marie. Si JJ. Marie. Ay, Sa may puti pasabot atong akundam ko. Dili day tinuod si Clifford. Ako rin siyang imaginary friend. Imagination na gyuday na ako ang tanan. Tungod sa akong depresyon pagkamatay sa akong manghod. Diyos ko. Love, unta na ko siya. Mahalutan ako si Clifford. Lisod bang tuhuan sa uban ang nahitabo sa akong kinabuhi. Pero deep inside, tinuod nga na in love ko sa usa ka imaginary friend nga si Clifford. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Danao City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Marvin. Hinayas lang tingog yung mubayot, uy. Basta nyo ba itong gantag maestra tungod anang gadako si mong bakba? ay sos. Hibaw ng mga tao nga bayot ox. So, di mag-uol dyan. O lagi, pero ikaw rin nahibawaan nila nga bayot ka. Basing nalimot ka nga, laki biya kunuhay ko. Ay, ikaw masagun. Nganong, di naman sa kamuladlad sa imong pagkaikaw. Ikaw rin yung mag-anto sa na dyan. Pero maulang gihapon, moabot ra ang time nga mahibawan na sa tanan, kay dili hangtod sa hangtod nga matago na nimo ay. Oh, day. Sa pagkakaroon, muto pa ng mga tao nga lalaki ka, kay syempre, gwapa mo ka.
Pero ay guwat ta, uy nga. Sa laing tao mahibawan sa mong parents nga bayot ka. Oh, bahala na, uy. Basta secret lang yun din nato, doy ha. Ang akong pagkabayot, ha. Bisan pag mag-away ta, ha. Promise? Okay. Promise. Anak, congrats! Salamat, ma. Congrats, by Marvin. Congrats na to, Jufil. Excuse una ninyo, ha. Mo congratulates ako sa uban na to, sa ubang mga estudyante. Ha? Di alam mo. Sige. Ma? Ngano ka? Ay, Tawa lagi ka. nahimuot ko ni Jofel. Ha? Ngano man, ma? Ay nahibaw kung sama siya ni Monak, mahuyang. Pero ganahan ko niya, nak. Ug may salig ko nimo basta siya imong kauban. Oy, Day, Jufil! Giaprubahan ang akong leave para next week. Gora na ta sa tong laag na to sa Medellin Bayot. Ay, sige. Naka-leave naman sa kubayut. Ay! Excited na ox! Uy! Ay, pagkuyaw ka ang imong ate, ha? Kay, nga! Digit ta ka, kiat! Ay, lagi, don't worry. Kitarang duha ang manglaan. Day. Ay, ganito naman ta nag-sightseeing ang mga gwapo. Ay, pero wa magi ni tagad na to. Laki day, oy. Kanang naspikas nga tent ba? Kanang, gwapo day, no? As in. Pero, nalay uyab. Sige, masag tanaw ang babae di rin tayo na. Hala, Day. Wag pa doon ang babae di rin. Ulo, no? Nawa ka na masok ko nga nagsigit ang tanaw sa iyang uyab. Hi! Kamuran duha? Kamera. Basin og ganahan mong mo jam na mo. Krisa di ay. Jufil ko. O siya si Marvin. Hi, Marvin. Dali, balhin mo sa mong table. Kiki. Inom mo tol. Mo uwa dia. Inom mo. Ni apay pulutan, no? Sige. Tay, ang gwapo ba? Kanina na kinasig tutok ni mo. Ay, kapantay, bitaw ko. Pero Day, hindi siguro na niya uyab si Krisa kay murag siya gwapo ni. Murag mas nagsikim siya tanaw gani ni mo. Naku, cute. Jofil. Krisa, imong mo gunang gikumot akong paa. Kay nindot mo gud og porma imong paa. Samot na siguro imong lawas, no? Ha? Ni maling papihana ay kabigaon ba? Marvin, can I have your number? Saan ko maging friend mo? Guys, magpalit sa kog ice, ha? Nahutda na kita. Jofil, uban ni Kubi. Sige. Asa naman ito silang chufil? Ay, asa naman orasa, pero papaman gihapon sila pabalik. Wala hindi ko mahimutang na. Hey, okay na ka? Maram ka mahimutang. Ito nga naman ko. Kapila naman ang ko nakasuway ng amin. Nag-iyahin ni Jufil, pangitag gwapo. Karoon na hinuwi. Nananamig gwapo sa mga tabangan. Di na yun ko mahimutang. We're back! Lugaya ko ninyo. Balakar ba kayo si Marvin? Walang ko niya tagda. Tay. Nainahitabo na mo ni Krisa. Ada! Unsi ta na? Asa ta? Mamalik ta sa tong room. Matuwag ta. Ay! Buhay iragugo? Unsa mo? Nasa kay? Kamay na unsa!
So nga nakaila ta. Bayot na ka. Unya karon? Mo ding dugay mo na balik kay ni patol na di kang babae. Nadin hitabo ninyo? Saman, lingaw na day kayo ka dito, ha? Oh, unsa man day problema, ana, ha? Unsa may problema nimo kung mupatol ko gabay, Marvin? Ha? Oh, nga naman. Ha? Nasakit ka? O baka nagsilos ka? Jeffrey, Muragig kag uyab nga nangigi, Marvin. Busa please lang no, klaruhan ang imong mga lihok diya, ha? Kay wa na gyud ko makauyon, ana. oh, May pag mga tuog da ay. si Jeffrey. Wala siya din sa room. Asa mo kasi, ha? Ako tanawon sa gawas. So, na ni coffee, oh, para mamawa na yung hangover mo. Thank you, Jofil. Nabaras akong uuy. Omo ba? Tuwaran din sila si Jeffrey. Silang upan na si Riza. Nga nung naging iningon mo siya, ani. Karoon pagi ko nakakita niya nga. Nagpakita ko gusto sa babae. Pero, nga naman ko, mura mo kong nasakitan sa iyang ipakita karon. Na-inlove ka ako sa kong best friend. Mas mayo pag mapauli na lang ko para hindi ko masakitan. Murason na ko niya. Nisugot rin siya nga mapauli na lang ko nga mapabilin na siya dito. Wa man lang ko niya pongi. Mahal na yun na ako sa Jufel. Paong nangigi ko. Pero, diri na kutob. Kay wa ko mangando nga magkakami. Maong igor ako muhilak tungod sa sakit nga akong na-feel karon. Oh, niya naman lagi kanak. Diba, duha man unta mo kagabi dito sa Medellin? Niuna lang ko uli, ma. Naglayan akong lawas. Uy, mao pa? Baby, ibutang ng imong bag, bugat ra ba na? O pahuway na dito sa kwarto nimo. Yun na, nikaon ka na pa? Wa ko'y gana, ma. Uy, yun na, Ragod. Nagilak ka? Marvin, nak, unsa pa'y nahitabo? Ma, si Jufel, ma. Karoon ba na po na-realize na love na ko siya? Ay, nak, dugay na kong nakabantay nga nakagusto ka ni Jofel. Walang kumusulti nimo, pero maklaro sa imong mga lihok. Dili ko gustong musulti nimo, kay gusto nako nga ikaw mismo ang makarealize kung unsa nay na-feel nimo para ni Jofel. Ma. Pero istoryahi na ninyo. Istoryahi siya kung unsay gibati nimo para di siya maglibog kung naunsa ka. Dili, ma. Sa pagkakaroon, ma. Gusto kong mulikay ni Jofel. Kay nasakitan kay ko sa kalit niyang kausaban karon. Marvin. Pila na kasi mana nga. Wa na may magkita o magkaistorya si Jofel. Pero, gimingaw na kay ko niya.
Mura mo sa siyang way pakida ko. Marvin nak. Nay nangita nimo bago na diha. Oh. Nak. Oh, ma. Maligos ako. Mugawas na ko ron. Ma? Kinsa may... Oh. Jafel? Oh, ganun mura magkagwa malipay nga ni ako, ha? Nagunsa ba ka dinhi? Gimingaw ni mo. Hinoon. Siyempre. Best friends good ta sa taas nga panahon. Maong mingawon gid ta. Shudi, oy, dili. Gimingaw ko ni mo kay love ti ko. Oh. Lagi, sorry kayo ha, Marvin. Pero gituyon ako nga musuway og babae. Kaysa tinuod lang, naglagot ko sa kong kagalingon, oy. Naglagot ko nga sa kadagan sa tao nga pwede na akong mahalon. Ngano ikaw man, oy, nga best friend ako. Oh. Besh. Mao to nga, gitubayan gid ako si Kriza. Ay, pero uman sa kong gibuhat, no? Mas nasakitan ko. Kay nawa man ka na ako. Klaro kayo nga, nilikay ka na ako. Jafel. Huwag na iba kung nilikay ka, kay nasakitan ka. Kay love sa day ko nimo. Oh. Kunimo kong sugton, Marvin. Mutugan ako sa akong ginikanan. Og muladlad na gyud ko. Ipakita na ko nila nga mahuyang ko. Og proud ko nga uyab na ta. Oh, sige. Oh, so? Ako na yung gipaabot para uladlad ka. Oo, oy. Kay ko man ang naginusarang tao nga makapagawas na ko sa tinuod nga pagkaako. Di sa ko gusto nga mawakan ako. Besh, kay sukad nga. Wala ta magkita, no. Makastorya. Katong panahon na. Nagtuogit ko nga. Wala gid chance nga. Magka-okay to. Kung nasakitan kay feeling na ako, na ay murag nawa nga parte sa kong pagkataw. Og na-realize na ko nga ikaw may usa sa makakumpleto na ko, you feel. Kung nasakitan kay ko. I love you, Marvin. I love you too, you feel. Isa at hindi mapapalapag wala ka sa aking tabi. Mayo gani kay nagkaistorya gin mi ni Jufel. O nahatagan na mo katinawan nga mong gibati sa usag-usa. Karon, public na nga mong relasyon. Dinhin lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Davao City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Omar. Unsa? Mularga ka sa gawas? O, ma? O, greedy naman sa danga akong mga papilis, ma. Kunanhi ka lang di ay sa ato sa Pilipinas, Omar. Anak. Lisod kay din pa, eh. Gamay ra kayong kita din sa ato. Ug anugon kay pa, kay may trabaho na biya nga nagpaabot na ako dito sa gawas. Maong tugutin na lang ko ninyo, nga mo abroad ko pa, ma. Omar. Sige na lang, day. Ato na lang ning palargahon ng atong anak. Pag-amping intawon dito, nak, ha? O, ma.
bay? Okay ra kasi mong trabaho din sa ospital? Okay ra kay bay. Og nalipay sa ko kay daghang ding mga Bisaya din eh. Daghan kay din hibay rin. Dili ka maglaay din Mao din yung bago na tong kauban? Ah, Olin. Oh. Ila-ila sa mo, si Omar. Bay, si Rubilin. Hi, Rubilin. Hello? Naunsam ko eh. Sukad lang nga nagkailam yan tong Rubilin. Hindi naman ko mahimutang. Yay ka! Nga sa ato ba? Na-inlove ka ni Rubilin, bay? Ay, ambot ini ba yun? Hindi naman hinuon ko makatarong og tuog noon. Oh, kuyaw na, bay? Kung imo nang iluom-luom ang imong gibati niya. Ikaray makanto sana. Ako pa nimo, imong panguyaban si Rubilin. I love you, Lynn. Omar, Monit tinuod, Lynn. Ganahan kay ko nimo. Sukad pag yun sa una na itong panagkita. Ug naibaw ko nga, love na ning gibati na ako para nimo. May chance ba ko, Lynn? bago pa tang nagkaila, Mar. Wa pa ta masuhito sa usag-usa. Kung maghawat ka, basin sa umaapot, ako kang sugton. Mao ba? Huwag ka sugto ni Rubilin. Ay, wala lagi ba yoy? Pahita. Sige lang, bay. Ay lang pagpakawas paglaom. Sige, hilagin siya og panguyab. Basin pa day, sugton ka niya. Ling, taod-taod na mong kong nanguyab nimo pero ang tod ba karon wa pagyapon kay paglaom nimo. Wa ka maluoy na ako. Bitaw, Mar. Nakita na ko nga tinud-anay ang imong tinguha diri nako. Maong naluoy ko nimo. Unsay but nimo ipasabot, Lin? Ako nagang gisugot, Mar. Tinud ka, Lin? Uyab na ta? O lagi, ako nagang gisugot. Yes! Naibaw ka ba nga uy kabutangan sa kong kalipay nga akong nabati karon? Ngayon mo na akong gisugot. At tol pagid sa akong birthday. Mo ba? Birthday day ni mo ron? Ulin. Timing day kaayo. Timing yun. Oo niya. Unsa may handa na to ini? Bala na ko handa. Ang importante nga, imo na kong gisugot. I love you, Lin. I love you too, Omar. Nakabantay ko ninyo ni Rubilin, bay? Malipayon kay mo pirmida? Ubay, ug nalipay sa kubay kay buutan kay si Rubilin. Swerte yun kay ka ni Rubilin, bay, kung siyang imong maasawa. Lin, pila na kay kayon nga may nahitabo na to. Hain kay maayo kung magpakasal lang ta. Ha? Kasal? Oo, magpakasal lang ta din eh. Magpatabang ta sa itong mga kaila kung unsaw nang makasal din eh. Ay, ayaw lang, Mar. Uy, dili pa ko andam. Huh? Unya, unsaon lang kung mamabdos ka? Magstorya lang unya ta kung moabot ng hikayo na, Mar. Tinuod ka, Lin? Mamabdos ka? Oo, Omar. Abi ni mo, lipay kay ko nga may umaabot na tang anak. Unya, unsaon? Magpakasal ta? Ako pa nang huna-hunaon. Hi, Lane.
Di ako idang mga prutas para nimo. Lamya na kung gusto ka. Uy. Ano sa mo to siya? Gisapot magkalit. Basig dalang tingali to sa iyang gimabdos. Lin, naunsa naman ka? Unsa may sana ako nimo? Ngayon mo naman kong gilikayan? Wa man. Unya, anong lagot magkakayan ako? Maglagot ko magtanawan ng naong nimo. Ha? Usa naman kasi mana nga wa ko makakita ni Robilin. Hindi siya. Magsusi ko ba? Wala man si Rubelen din magtrabaho sa akong gitrabahoan, Mar. Ha? Hain naman di siya. Nagpa-assign man siya sa laing branch. Unsa? Di na kinako makontak si Robilin. Huwag iyan akong giblock. Sa may akong saan niya? Nganong iyam kong gilikayan? Dili ni mahimo. Muadto ko sa iyang gipuyan. Wa naman si Robilin magpuyo din ni Mar. Uy, kung mao, hain naman di siya. Nangita man siya glaing kapuyan. Human niya gipakuha ang iyang gimabdos. Unsay gipakuha? Nitugan man gud si Robilin ako nga mabdos siya ug ikaw mo'y amahan. Mao to, iyang gipakuha. Sa? Nganong iya man yung gibuhat? Di manunta ko mutalikod sa akong responsibilidad niya. Oh, nahadlok tingali siya nga mahibawan sa iyang bana nga mabdos siya sa laing lalaki. Unsay ba na? Minyo man gud to si Robilin sa Pilipinas. Naaman to siya pamilya. Unsa? Dili sayon ang ikalimtan pa ug ako gigalimtan na. Ingon sa nidat og kana akong kalibutan sa akong nasayran nga may pamilya day si Robilin, hinungdan nga iyang gipakuha ang iyang gisalok. Nabalik na lang ko din sa Pilipinas ug wa gihapon ko'y balita bahin ni Robilin. Kanimo Robilin, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka uban sa imong pamilya. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power sa RMN.